Gihisgutan sa atong unang pagbasa ang mga buhat sa mga apostoles, labi na nila ni San Pablo, Bernabe. Nagsige sila og mag-meeting sila nya magsangyaw sa mga tao ang tumong nga ang mga tao makaila og Ginoo, makaila ni Kristo, makadungog sa ebanghelyo, sa pulong sa Ginoo. Unsa may sunod nga buhaton or pangandoy aron maluwas, mabag-o ang kinabuhi? Mao nang daghan kay sila na converter nga mga makasasala, hasta pagani ang kadtong mga dagko kay mga ranggo, mga emperor, mga rayna, nga converter na nila tungod niining ilang pagsangyaw. Pero nganong epektibo man kay silang musangyaw, silang mga apostoles, apil na ni si San Vicente Ferrer? Tungod kay ilang gipuy-an ang ilang gisulti. Kana bang atong isulti, atong puy-an, dili ta tigpakaaron ingnon. Sige, lingi ay mong tupad ing na tanan gid nimong gisulti imo gyung gi-practice. Ing na kono, ing na kana bang tanan nimong gisulti ba, gi-practice gid na nimo? Ah, kusog man kay ta mosulti, labi na inig pangadzi na tog Amahan Namo, kusog kitang moingon, "Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit." Nya, tinuod gyud gana? Ha? Tinuod gyud? Napatay isulti diha, Amanamo lang sa ta. Napatay isulti diha, "Pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo." Tinuod gyud ka? Wa jud ka karoy gidumtan? Wa karoy tawo nga gilikay-likayan? Wa kay mga tawo nga dali kay nimong singhagan, nga murag imo lang daog-daogon, sama ng imong mga maid, driver, pare, sakristan, imong anak, yano-yanohon lang nimog kasaba, yano-yanohon lang nimog singhag ana? Muna sa atong tubag sa Salmo, ningon ta dire ug mao say atong gipahibalo sa agi batbat sa mga stansa, ang Ginoo nagpadayag sa kanasuran sa iyang makaluluwas nga gahom. Giunsa pagpadayag sa Ginoo ang iyang makaluluwas nga gahom? Dili pinaagig kusog, dili pinaagig mga missiles, mga bomba, mga fighting jet, mga warships ug uban pang mga makalilisang nga mga armas para igubat. Dili na maong gahuma ang gipadayag sa Ginoo. Unsa man? Ang cross. Ang cross mao ginay makaluluwas nga gahom. Ang tinuod na taong gamhanan nga makaluwas gyud, kanang kamaong muantos alang sa iyang isig katawo. Sige, lingi ay mong tupad. Ing na, andam ba kang muantos para nako? Ing na. Ing na, andam kang muantos para nako? Kung andam kang muantos para nako, luwas ko. Luwas gyud ko. Pero imo gani kong atakihon, imo kong daog-daogon, tiwas gyud ko. Daghan na kayrong mga ginikanan di na moantos sa pagmabdos og laing bata, mao nang mudangop sila ni anang abortion, mudangop sila anang mga pills, mga ligation, condom, di na moantos. Pero dili sad mo pugong sa kaugalingon magsige sag tinukhangay kay lami lagi kuno na. Oh, bisag kaming mga pari, lamian mamian na usa. Adi di ay kitang tanan. Pero dunay panahon nga muantos ta sa paghikaw sa atong kaugalingon ni anang gitan-aw nato nga murag lami og makatagbaw nato aron ang kadaghanan mahatagan og kadasig, mahatagan og kalipay og kaluwasan. Sama pananglit ako ron pare, lami kayo idugdog og babay. Pangandoy gyud na nako sukad pa ko 12 years old. Oh, sige jud ko anag pangandoy hangtod karon. Pero karon, sa una, estudyante pa ko, naman jud ko'y mauyab. Ingon din ko, di ko ni buhaton ang premarital sex kay kaluoy unya sa akong uyab kung mamabdos unya ako, wa sad ko'y, sige pa kog pangarga, wa pa ko'y trabaho kay eskwela pa ko. Kutob lang gyud uyab. Ni active ko sa simbahan. Pagka katrabaho nako na nakoy kwarta, pwede na gyud ko magminyo. Nya akong uyab sad suod sa kay mi ko, di lang gyud ni buhaton, unya na lang iko magkasal kay makasa sa ko sa akong gisimba nga Ginoo. Unya ni ara ba ko simbahan, aktibo kay kustanan, unsa unyay akong mahatag nga example ngadto sa akong mga gipang atiman nga organisasyon sa Legion of Mary, sa choir? Mao sa to'y mupugong nako, mapariha niya ko anang uban nga wa mo active sa simbahan, unya magpakasal, gabusyad ng tiyan sa kaning ganing babay. Klaro kaayo nga nakasala. Di ko gusto ana, di na ko gustong pakauwawan ang akong pangasawon. Gusto jud ko nga proud siya nga inighuman na mo kasal, wa pagyoy nahitabo. Sayang baya anong sa to nako buhata. Pero antos antos karon na sang napari nako, maingon ko, may biyag yung itilaw bisag panagsa lang ba. Sus, ang ako na sang relasyon sa Ginoo nya himuon ra ba ko sa Ginoong instrumento padong sa mga tao? Unsa na lang kay akong ikahatag kung masakpan ko sa ako mga parishioners online, kamo ba online o kamo din ni territorial parishioners, naa day ko'y gipangtukhang didto, na day ko'y gipaanakan? Unsa kay impact niini sa katawhan ana? Pugong lang, usay makahilak gyud ko panagsa nganong inani man pag-torture sa tong kaugalingon. Pero og akong tan-awon di ay gamay ra kaayo ni ikumparar sa gibuhat ni Kristo nga nagpalansang gid sa cross bisag Ginoo siya. Ni antos gid siyang maayo para sa atong kaluwasan. Gamay ra ni gibuhat sa mga martyrs sama nila ni San Bernabe nga nagpapriso, nagpa-torture hangtod gyud namatay alang lang gyud sa kaluwasan sa mga tao. Ana, mo na ningon si Kristo, "Kamo ang asin sa katawhan, kamo ang kahayag." Ang asin mao ginay mo hatag og ang tawag na natos in English og seasoning, pagpalami. Sa generally speaking ba, ang asin mo tigpalami sa atong lutoon. Kung magluto tang wa nagi asin-asin, murag mukulima gyud. Pero naay special occasions nga di kita mukaog asin, labi nag na-paralyze na pero ato akong papa, wa nagi asin-asin ana. Pero normally ang asin gyud mo ay mo pabalanse sa kalami sa atong lutoon. Lingay mong tupad ing na naghatag kag kalami sa imong silingan, ing na nakapalami ka, or pwede sa nimo ingnon, tan-aw nimo nako, gilamian ka. Dili na maong kalami ha. Ang kalami kana bang makapadasig sa atong isig katao aron mosimbag Ginoo, kana bang ang atong pulong ug buhat makapadasig sa atong isig katao sa pagsunod sa Ginoo. Ana, kita sad kuno ang kahayag. Unsa man ang kahayag? Sama ani karon, hayag na mutudlo, mugiya sa kamatuoran. Og ngit-ngit ang lugar, di ka kakita og unsay naong anang imong tupad. Pero kay hayag man, hastang iyang laway nga wa pa mauga aw nauga na, wa pa mapahiri, makit-an nimo, "Uy, uy, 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 panrapo diha kay naay kuan pa diri habilin." Ngano man hayag man, makita nimo ang detalye sa iyang kinabuhi. Kita sa unta magda sa tas mga tao padulong sa kamatuoran. Ug unsa may kamatuoran? Ang Ginoo. Matod pa ni Kristo, "I am the truth." Ana. Dili ang pagpamakak, dili ang pagpakaaron ingnon nga buutan kunuhay kay ta diri, sutana-sutana ko diri, unya dito yawa day kay ko og batasan. Lektor-lektor diri, siging kanta-kanta ng salmo, uniform-uniform pa, animal day kay binuhatan. Sigig simba-simba diha, kada buntag yun musimba, kada adlaw yun musimba, magnobina pa, nga daghan day kay kontra, daghan kaayog mga gipang libak. Oh, ana. Sige, laing lingi si imong tupad ing na nagpuyo kas atong kinabuhi nga Katoliko. Ing na nagpuyo ka. Ako na lang gitingali ning tubagon kay daghan naman kay gasigig text nako. "Padre, unsa may imong comment adtong kasal nga nag-viral?" Ah, kamo kakita na sa anang kasala, Cebuano man na speaking, di lang ta mo mention og lugar, di lang sa ta mo hingaan sa celebrant nga pari. Nga ang katong maong kasal ni viral kay wa pa in taon ma tarong og wa pa mahumag paso ning sugod na ang pari. Ana, ang bride mo giluoy kaayo kay nagka pandol-pandol inta naglisod og lakaw kay paspas gyud kay na hapit na magsugod og basa. Tungod kay pulos sila dunay rason. Matod pa ang pari, nag-apas og schedule nya ang kadto sa kunong mga grupos gikasal na late sa schedule o ana unsang istoryaha. Pero ug tan-aw nato ang kinatibuk-an sa maong nahitabo, kinsa ka ang angay mag-una nga mahimong asin o kahayag alang sa katawhan? Kinsa man? Kusga, kusga pagyud ay ko ninyog daog-daoga, ay ko ninyog daog-daoga in taon. Tinuod gyud na kami gyung mga pari, ngano man kami may leader. Katawhan may gihisgutan, di man tao. May tatong ingon kamo ang asin o kahayag sa tao. Katawhan sa ato pa mas importante, unahon gyud ang kalipay ug ang kaluwasan, ang kadasig sa community, dili sa personality. Dili ang person, the person, but the community of persons. Mao bitaw ang simbahan, maoy among gialagaran kaming mga pari. Ang simbahan mao ang community of people. Kaming mga pari mao ang alagad sa simbahan. Nihural mi ana, midupa mi ni ana, mihapa mi ana, nagpaordina mi to serve the community, not to torture the community, not to disgust the community, and not to insult and put into shame the community. Gisakitan ko sa nahitabo. Naluoy ko sa akong igsuong pari nga wa mo practice niya nang gitawag og pagkaasin og pagkakahayag sa katawhan. Ni viral ang maong event dili tungod kay gidayeg ang maong event, ni viral tungod sa pagsaway sa tibuok kalibutan sa maong aksyon namong mga nagpangulo sa simbahan. Sumusunod nila ni San Pablo, ni San Pedro, ni San Bernabe ug uban pang mga apostoles o mga santos. Pero di ko gusto nga mukondem sa maong pari. Atong iampo kay duna sad siya struggle sa iyang kaugalingon. Naasad ko'y pipila ka mga pari, igsuong pari nga miduol nako, nagpatambag sa ilang sitwasyon, ang ilang kahuyangan mihasol na nila karon, gani gitorture sila, galisod na gani sila katuog, galisod na gani sila pahuway, galisod na sila atubang sa katawhan kay gitorture sila sa ilang mga kahuyangan nga ilang na paundayunan. Ang sagad gyud akong isulti, kung moduol nang ako igsoong pari, moingon dayon ko, "Salamat kay imo sa kong gi-remindan, Father, sa ako sang kahuyangan." Nya ako ding ingnon, "Tabangay ta, Father, practice tag heroic virtues." Siya, "Unsa man ang heroic virtues, Padre?" Nako, kana bang musangko gid ta nga masakitan ta aron lang malipay ang community. Bahala na kanang maong community nagtorture, nagkondemn na nato, ato gyung higugmaon, ato gyung sabton. Heroic patience, heroic humility, heroic love, heroic forgiveness, heroic generosity and charity towards people. Heroic ba? Una dinhi, tambag-tambagi ko ninyo kung di na mo dasig nga rin ako. Unsa man, makadasig pa ba ninyo ning pagpamaligyag slat? Makadasig pa, dili na? Kusga. Ayaw pamakak. Kung nakadasig pa ni, ako gini siyang padayonon. Oh, kay ang namalit, nadasig. Ang ato sanggi tagaan sa maong pinalit, sama aning atong SBF dag para sa atong kumbinto, igbabayad ni sa atong mga contractors, kada nato bayad, partial og bayad, lipay in town kay ang atong contractors bisag wa pa gid nato mahumag bayad, ilan ang gihuman ang ilang trabaho, wa pa mahuman natog bayad. Guol baya na. Dito sad sa Kapilinya di Fatima, kining atong MMHD, lipay sad kaayo nga nakarimit na ta gikan sa atong parokya nga atong na solicit, nakarimit na tag 1.2 million. Lipay sad kay dito kay makapartial na sila. Nga tuwa sa mga almost 500,000 nga nisod sa dito sa Kapilinya nga MMHD, o ila sa tingitong ipuno, masing mga makaabot yung mga 1.6 or 1.5 ang atong mapartial ngadto sa remaining 6 million. Kadako na anang lipay, makapadasig na nya, heroic na kay dunay namalit na tog slat nga galisod kaayo. Labi na karon galisod, hastas pagpamalit og tambal galisod, pero mopalit yung slat para sa community. Gitawag nag heroic generosity. Naa gani mga masahista, mga buta, mopalit nato og slots. Siyunan mo ana ni ano yung mga maayo kay mata, may kay trabaho, di kutsi pa, di man gani palit gani palit. May pato mga buta makapadasig ni mao na asin og kahayag ta para sa kaluwasan. Practice heroic virtues. Kinsay maguna? Ang pangulo. Matod pa ni Kristo sa laing bahin sa Ebanghelyo, "Kinsa ninyo ang gustong ilhon nga labaw sa tanan?" Sama nako nga pari, labaw jud ko sa tanan panahon sa misa, kinahanglang mahimo siyang sulugoon sa tanan, alagad sa tanan. Kinsa may akong alagaran? Ang kanang nipaso panahos kasal. Naay panahon nga ako ingnon ko, "Father, ang kasal 2:00." Tuan ako dito 1:30, mingaw kaing simbahan. Naku, ngano man siya, "2:30 pa man, Pader." Nya ako din tiksan ang nag-imbitar, "Nganong ingon man kang 2:00, nga 2:30 pa man siya?" "Ako lang gisiguro, Pader, aron masayo ka." Naku, ako'y nasayo, sila'y nadugay. Nya musugo dayon ang paso mga 5 minutes before sa 2:30. Muabot og hapit 20 minutes ang pagpaso. Di gyud ko kasugod sa misa kay nagsige pagpaso, sige pagpaso, napay hawk-hawk, tabon-tabon anang bilo, gakos-gakos inana, ala sige lang yun, huwat lang yun ko diha. Ana, nya hunghungan dayon ko sa mga in charge sa simbahan, "Pader, ayaw kayog taas sa imong misa kay napay sunod." Nya ako taas ba jud ko mohumili, "Ayaw kayog taas sa pader kay naay gasunod nga schedule." Nyag mataas-taas gani ko, adtuon ko sa kilid, sige kog anay. Maglagot ra ba sa ko, patyo di ko nani. Pero ilang masang giapas ang sunod nga schedule, si ana-anaon akong gahuwat kog dugay kaayo, padali-dalion ko. Nga karon inig humana sa kasal, manang kasal, di sa ko palakton. Kay mo picture usa. Nya kay di pa man mo picture og dili maghalok-halok, huwat sa ko sa halok-halok. Ladok-ladok sa kuslaway. Ana, inig human na ko, ighuman nag picture picture, adto na kusluyo, magsige na kog huwat-huwat, wa magigitunol. Ana, sige kog huwat-huwat, wa gyud, wa gyud gitunol hangtod tuyuon gyud na kog agi dito, moingon ko, "Adto na ko ha." "Sige, Father, thank you jud kay Father, thank you kayo." Maglakaw ko nako, "Thank you hastang stipend, thank you." Nya nalimtan di ay, nalimtan ay gipreparan nga stipend tungod sa ilang kabisi atong picture picture dito ana, nalimot na ang tanan ug hain ang pare. Wa nay nagpakialam kung natagaan ba, do na ba to'y kasakyan ang pare, maglakaw ra ba tong pare ana, basta nahuman ang among kuan. Pero ako nga maglakaw, maingon ra jud ko, "Heroic patience, heroic virtue." Ana, mingon ning Ginoo, "Congratulations, ngano bitang wa ka magpakasal, pagpari pa more." Ana. Nya unsa man na? Makapadasig na o makapaluya sa gikasal? Purting dasiga. Nya ang pari, unsay nahitabo? Nadasig sad, nadasig. Moingon dayon ko, mao gid ni ang pagkapari. Mao gid ning pagkapari. Human ka nakaalagad, wa na kay bili. Napagani usay, imbitaron ko dito, ako tong giwali dinhi, imbitaron ngadto sa reception. Ang tanan idasok ngadto sa suok, apil ang pare. Kay pahuwaton kanus-a magsugod ang katong kaon. Kanus-a man mosugod ang kaon kung mahunman ang tanang ritual sa ilang mga pasundayag og mga picture-picture nga mudangat og labing minos 1 ka oras. Siging lingkod ang pare dito sa daplin ana, sige lingkod kuyog ato mga tao ana to kaon anang mani kana mga budbud, mga unsa pa na niya. Hagnaw na kaintiyan sa pare ana. Inom anang tubig sa tuwa magita to'y daghang pagkaon sa di pa na pwede ipakaon kay pa magsugod. Ah, dayon. Nga inig abot na, tawagon ding pare. "Pader, ikay bless sa food." Wa na ang pare, hagnaw na lami ang kaon. Ana. Ngano man na? Heroic patience. Ato gining tagaag kadasig ang mga gikasal kay kausa ra gyud kaslon ang tao. Kausa ra kaslon ang tao. Kanindot nga nagpakasal. Bahala nagmagutman ko, bahala nagmahasol ko, bahala nagmalate ko sa akong sunod schedule, basta nagpakasal lang mo kaysa magpuyo-puyo mo. Kaluwasan ko na ninyo, ato ginang i-highlight, dili lang ninduton ang pagpaso o ang pagkasal, kung dili kanindot gyud sa kinabuhi sa kinasal kay wa na mo'y sala nga fornication or adultery. Ana, ato gina silang dasigon nga magpakasal kaysa mo ingonan may pag magpuyo-puyo, kasal-kasal ka, di pa ka kang magpaso, sugo na. Sabaan pa ka dito, ay la pakasal, buras na silang unsa, salig na bala, sibot, salig na kulikta niya. Maupay mga istrikto kayo. Anao na magsulti. Ana, pero ako niyog sultihi, ana ha. Nga hunong na sa tanang sulti, ihunong tanana, maginampuay na ta, pulos ta dunay kahuyangan, maginampuay ta.